sa panghita ko. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Biyernes, Oktubre 11, tuig 2019. Adlaw karon sa ito ang Balaang Bata Senior Santo Niño. Sa masanandan ang mga hatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskut-iskut kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon inyong mga text messages nga padangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Rabakalog sa Masanadan. Kauban natong atong partner matagbuntag kung si Hal Maluwano Inocando Tabar. Kons may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Ano nga dayon? At isang unahon na to ang latest weather update from Pag-asa Mactan. Morning, Ma'am. So, mo ang pinakulang kalambuan sa dagan sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin na nagagikan sa aminang silangan, padayon nagpasulabi sa Luzon. Samtang ang trough o tumoying extension sa Typhoon Hagibis nga nagawa sa atong Philippine Area of Responsibility, nakaapekto sa may silangang bahin sa Mindanao. Ug dugang kasayuran sa mong bagyo kini nasa gilayong 1,800 kilometro silangan aminang silangan sa tumoying bahin sa aminang Luzon. Naidalang hangin duol sa iyang sentro nga moabot og 107 kilometers per hour ug pag-unos nga dili mo lapas sa 215 kilometro kada oras. Nagalihok sa direksyong Amenan kasadpan sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Busa sulod sa 24 oras ang tibok Visayas makasinati og improving weather condition nga naay panagsang mapanganuron ngadto sa madag-umo ng mga kalangitan. Gibanan og mga patak-patak ang mga pagulan, mga panugdog ug kilap sa hapon ug gabi. Ang atong kahanginan hinay ngadto sa kasarangan nagikan sa amihanang Luzon, amihanang silangan ngadto sa amihanang kasadpan. Diri sa ug diin ang atong kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan ng mga pagbalod. Ang atong temperatura diri sa Metro Cebu 24 to 31 degrees Celsius. Ug atong haring adlaw mosalupon yang alas 5:29 sa kahaponon. Ang atong Philippine Standard Time 7:51 AM. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST, kini si Joseph Gerald Merlas, daghang salamat. Thank you very much, Sir Joseph Gerald Merlas. O may buntag ninyong tanan din sa Pag-asa Mactan. Ano yung kini itong mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal? Unaw namo ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, in Toledo City, coal plant stench bothers residents. Banat News, super balita sa Sunstar. Sa Sunstar, super balita, 8 anyos namatay sa duwa, naglangit lupa, nahug sa stage, napantok ang ulo. O nga, Friday man ron, may title sa mong column. Sakit ni Duterte. Sakit, okay. Pero naadiha ang akong giingon ni mong gahapon nga ingon ng intriga kuno ko. Ay, basahon yun to na ako eh. Karon murag feeling nako mahurot ang super balita. Labi pa pinakadaghan nga makahurot City Hall sa Cebu. The Freeman. Said the Freeman, amid dry spell, defunct suppliers, water shortage, bound to linger. Banat News sa The Freeman. Sa Banat News, nakuha ag 3.4 milyones nga shabu, regional level high value target sa Kamputhaw, Cebu City. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, Supreme Court to Energy Regulatory Commission, review okay of Meralco rates. O
sa The Philippine Star. Ug sa Philippine Star, DOJ summons 13 ninja cops. Bukat sa mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal, mubalik kami karong taon-taon aron sa paghatod kaninyo sa mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap nga saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng, makapabaskog sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil, maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bridelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarin, Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madri cacao, asunting ug uban pa. Epektibo alang sa mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong ug uban pang sakit sa panik. Sakit sa panik, pagliksik. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA kun Food and Drug Administration ug sa ASC kun ADS Standards Council. Lacto Puffy Health Alert. Ayaw patapti og sipo na gubo ang imong pamilya. Dali kaayong makuha ang sipo na gubo, maulan man o muinit. Mao nga protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak ni ining mga sakita. Liguna ang ilang immune system, pinaagi sa pag-inom og Lacto Puffy Health Drink, nga puno sa good bacteria nga makapaligon sa immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paim na sila og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Now we go to the giving of the special citations for TV Entertainment Variety Program. The citation award goes to CCTN Channel 47, Angela Dugos, Ihangad ko sa langit, asa ko pangitaan, Lorena. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021.
Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buo, maing buntag Pinoy o aniya kinigato mga balita nga nahipon sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Nagunan sa itong mga balita karong buntaga, gawas din sa dakbayan sa Cebu, pagrasyon sa tubig gihimo na usab sa siyudad sa Talisay. Bureau of Fire Protection o Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office mo gitahasan sa kagamhanan alang sa pagrasyon sa mga lugar nga nagkulang na gayon og tubig. Ang kasayuran ni hatod ni Pemery Dumabo. Bisan gari dinhi sa mga comfort room sa Talisay City Hall ang apektado sa kakuwang sa supply sa tubig. Way agas ang gripo. Hinungdan, mano-mano ang pagkabo sa tubig gikan sa baril. Gani doon na pa'y pahibalo ang gipaskin diha sa mga CR nga way agas. Hinungdan nga dili gyud magusik-usik sa tubig. Laki pang Talisay City Hall ug diha sa plaza ang girasyonan og tubig sa kabumbiruhan ug sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matod ni SFO Marcelino Aguilar sa Talisay City Fire Station. Nasa duha na kasimana, ikaupat na nakapangayog tabang ang Bureau of Jail Management Penology kung BGMP alang sa ilang prisuhan sa barangay Maghuway sa Dakbayan sa Talisay. Kagahapon lang, 2 ka tanker sa tubig ang napadala alang sa female dormitory. Ma'am, makadawat mig request ma'am gikan sa mga office ma'am, gikan na mi request na sa atong mga jail guard dito sa atong BGMP Maghuway. Gikan sa September 27 hantod karon ma'am, mga kaupat na sila ka-request ma'am kay ang ilang bomba di ka sugakod sa kuan og dili nila pagnon magdaot sa bomba may piktuhan ang tibok jail na niya. Diyang kunusab sa mayor nga mas nagkadaghan usab ang ilang nadawat nga reklamo gikan sa Talisaynon kalabot sa problema sa tubig, labi na nga gikan sa Metro Cebu Water District kun MCWD. Buot sa mayor nga madungog gikan sa kadagkuan sa MCWD ang short o long-term solution. Hinungdan usab nga nipatawag ang konseho sa Dakbayan sa Talisay sa mga representante sa MCWD aron mohatag og pagpasabot atol sa ilang sesyon. Kami karon nanawagan lang gyud sa MCWD to figure out a way. This is their mandate kung unsa angay buhaton para mahatagan og tubig ang supposedly source sa tubig nila sa MCW. Gawasan na sila dakong water tanker. Giplanuhan na usab karon sa kagamhanan nga mopalit pa og gamay nga water tanker aron maoy makaapod-apod og tubig ngadto sa mga sudlon nga dapit. Ang budget niini ang kuhaon gikan sa disaster fund. Pemery Dumabok, CCTN News. Sa laing bahin pag-maintain sa gihinluan nga sidewalks ug kadalanan sa syudad sa Lapu-Lapu itugyan na ngadto sa kabarangayan. Kung mapakyas ang mga opisyal sa pagpatuman niini, pasakaan kinig kaso. Ang kasayuran ni hatod ni Chris Ligan. Gangko ni Mayor Junard Ahong Chan nga pasado ang syudad sa evaluation sa DILG kalabot sa paghindos kadalanan og sidewalks gikan sa vendors, nakaali nga mga struktura ug ubang mga butang. Ingon man sa illegal parking sa mga sakyanan. Gani itugyan na sa mayor ngadto sa kabarangayan ang pagmintenar sa paghawan sa sidewalks ug sa kadalanan. Ni paymangno si Mayor Chan sa mga barangay official nga mahimong makiha kung mapakkas sa pagtuman silang katungdanan. Evaluation sa DLG pasado ta. Ang ato karon is maghimo na tag formal karon na i-turn over na nato ang cleared in every barangay. So bali ato nang ihatag ang responsibility ngadto sa matag barangay kapitan. Gibot ang usab sa mayor nga dunay dulan sa 400 ka vendors ang apektado sa clearing operations kaubos manduan sa nasudnong gobyerno. Hinon ang mayor mingon nga duna na sila mga lugar nga nakit-an nga kabalhinan sa mga vendors nga apektado sa clearing operations. We already identify across Hopsdom, terminal, ang dito sa terminal, ang
dito sa may Molia Osmeña, ngadto, no? And also in Resdon Street. Kalagod sa mga posting nga gitukod sud sa sidewalks o kaha sa kadalanan, si Cha nagkarayon nga nagpadayo na ang pagpalapad sa kadalanan ug apil na niini ang pagbalhin sa mga poste sa electric o telecommunication companies. Chris Ligan, CCTN News. Dugang balita, pick-up trucks o dump trucks nga pasakay og mga tao sa likod sa sakyanan dakpon gayud sa Land Transportation Office kon LTO7. Giklaro sa ahensya nga kini pagsanong ra usab sa memorandum nga giluwatan silang uluhang buhatan. Ang detalye ay atod ni Deslimay Padilla. Sayo niini si LTO Assistant Secretary Edgar Galvante niluwat sa mga memorandum nga gibase sa Section 51 sa Republic Act No. 4136 kon Land Transportation Traffic Code. Mato ni Direktor Kaindek nga dili sila gusto nga subling mahitabo ang disgrasya dito sa lungsod sa Buluon, diin dunay mga estudyante ang namatay human nalimbuad ang dump truck nga mo'y gisakyan sa mga bata ang mutambong taog kalihukan sa tunghaan. Dili na nasugod ang grabe nga disgrasya sa atoa. Dini sa atong probinsya katong mahitabo sa Buluon na kundi 5 ka buok, no? Very sad thing that happened, that we lost 5 children in a truck that was carrying them to school, and that was actually a government truck. So if we do not start somewhere with a policy that says no, di na pwede, asa man ta magsugod, determinate na ito, mas daghan ba yung nasgrasya sa lain pang mga lugar. So kani sa among tanaw, importante ni siya nga sugo o direktiba gikan sa taas para to ensure that our roads will continue to be safer for everybody. Pasabot ni Kaindek, tumong sa maong kamanduan ang pagsiguro nga magpabiling luwas sa mga kadalanan. Diin ang ahensya mo padala og suwat ngadto sa mga lokal nga kagamhanan aron sila masayod sa maong palisiya. Matod sa opisyal nga naanda na sab sa ubang LGUs, ilabi na sa kabarangayan sa pagpalit og mga truck aron kargahan og mga tawo panahon nga dunay kalihukan sa ilang barangay sama sa fiesta, birthday ug lubong. Lakip nga giawhag ni Kaindek ang mga construction companies ug ang mga nagtumod og utanon nga hunungon ang pagpasakay og mga tawo sa luyong nga bahin silang pick-up trucks. Kadtong mga masakpan nga makalapas niini, mamahimong maisyuhan og overloading ug reckless driving nga violation. Matod ni Kaindek nga sa kasamtangan mihimo pa lang sila og road inspection ug igo na silang mipahimangno sa mga motorista kalabot sa maong palisiya. Hinuon si LTO Executive Director Romeo Vera Cruz nagkanayon nga mahimo ra mapasakay og tawo sa luyong nga bahin sa truck apan kinahanglan nga dili kini pasubrahan aron adunay mo bantay silang karga ug aron dili kini kawaton. Utang bantay pero dili pag overloading nga daghang kay bantay nga mapuno yung bantay na tulikod. No, di na nabantay, no? Pero kung nagbantay-bantay lang, okay ra basta lang doon na siya mga gibutang ng mga gunitan o sa batiha ng ingnan to driver nga maginahinay pag budaga kinay tao sa likod. Deslimay Padilla, CCTN News. Sa laing bahin, Governor Gwen Garcia may mando sa Cebu Korean Associations sa pag-pull out sa tanang canned meat o pork products gikan sa mga tindahan o restaurants sa mga Koreano. Kini partikular sa mga produkto nga gikan sa mga lugar o nasod nga apektado sa African swine fever kon ASF virus. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gimanduan karon sa gobernador sa probinsya sa Cebu, Gwendolyn Garcia, ang tanang Korean restaurants ug tindahan nga habuaon o tangtangon na sa ilang matindahan ang mga canned porks ug meat product nga gikan sa Luzon ingon man sa laing nasod nga apektado na sa African swine fever. Gikinahanglan nga ugmang adlaw panangtangon na sa mga Korean store owners ang mga produkto ilabi na sa katong mga nagikan sa South Korea nga gidistribute ug gihimo sugod Enero ning tuiga. And in the freezers of these establishments, then that ASF task force will have to ask for the help of the police, the PNP, our provincial director and of course the regional director to help in the confiscation of these products. Kini atong sa
higayon nga pakigpulong tali sa gobernador ingon man sa sakop sa ASF Task Force ug sa Cebu Korean Association ganihang buntag. Giwit kan sa gobernador mao ang Bureau of Customs kan BOC nga kinahanglan nga ablihan og susihon gyud ang mga container vans nga may mga produkto nga gikan sa mga nasod nga apektado na sa ASF. Kini human sa gipakita niini nga diskumpiyansa sa pamaagi sa pag-inspect sa mga produkto nga mosulod sa sugbo. Lakip sa kinahanglan nga hatagan og pagtagad sa BOC mao ang 5 ka mga nasod nga apektado na sa ASF ug may mga direkta nga delivery dinhi sa sugbo. Kini mao ang mga produkto gikan sa Vietnam, Hong Kong, Myanmar, South Korea ug China. Rest assured, the rest of the 4 other establishments will be announced to media at the end of today. Because if we cannot ask you to comply through gentle persuasion, then you will have to comply when the public itself will be made aware of your violations. That's what they call public shaming. Samtang sa iyang bahin ang chairman sa Cebu Korean Association Bongwan Charlie Cho, mitataw nga dili angay kabalakan ang gikahiligan karon sa mga Sugboano nga samgyupsal nga ana i-serve sa mga Korean restaurants. Mato ni Cho nga ang karne nga gi-serve sa mga restaurants nagikan gihapon sa Sugbo. Dili hinuon papason sa menu ang maong pagkaon apan gikinahanglan nga siguruhon nga wa kini mogamit og produkto nga gikan sa Luzon o kaha sa South Korea. Mipasalig hinuon si Cho nga mosunod sa mando sa gobernador ingon man ang mga kaubanan niini. Cebu also. But regarding the isolated costly regarding samgyeopsal, all samgyeopsal in Cebu very dummy because that product came from Philippines. What we will do, we have to educate for importer or the small grocery owner and airport passengers. So we the education to them and seminar and the speaking to them, don't bring can from. Samtang full force usab ang kapulisan ug Coast Guard nga mao'y mutabang unya sa pagsusi sa mga restaurants ug mga tindahan. They will confiscate siguro yung I think they will not resist because the president of the Korean Cebu business already told us na kailangan nilang impormahan yung kanilang mga Korean establishments, yung mga owners, so that they can voluntarily remove all the items, the pork-related items. Sa pagputlo sa maong balita, may duha ka mga dagkong tindahan karon ug hotel nga gisusi sa ASF Task Force nga padayon na maligya og maggamit og mga produkto nga apektado sa ASF. RV Veloso, CCTN News. Katapos ng balita, 5 ka children in conflict with the law nga kauban sa 11 nga miskapo sa Operation Second Chance, wa pa makabalik bisan sa awhag sa kapulisan sa mga ginikanan nga ipasurrender kini. Hepe sa Cebu City Police Office may bahad sa mga ginikanan nga manubag kung padayong dili makabalik ang maong mga bata. Ang kasayuran ni Hatod Arnold Bustamante. 5 na kadlaw sukad miskapo ang 11 ka children in conflict with the law kon CICR sa Operation Second Chance. Wala paghihapon makabalik ang 5 nini nga gituan nga apa sa siyudad sa Sugbo. Sa ihap sa Guadalupe Police Station, unong paghihapon ang nakabalik na human gipasurrender sila mga ginikanan. Tungod niini nanawagan karon si Police Colonel Jima Vinluan sa mga kamanay ug inahan sa 5 ka mga bata na sila na mismo aga maning kamot nga makabalik sa Operation Second Chance kung dili sila mo'y mapasakaan og kaso sa kapulisan. Nananawagan ako na makipag-cooperate sila or else pati sila idamay namin pag hindi nila sinuko ang kanilang anak. Nihimo na sab sila gilinain nga investigasyon labot sa hinungdan nganong miiskapo ang mga bata. Human mitumaw ang kasayuran nga dunay mga CICL ang gipangdagmalan sa sulod sa Operation Second Chance. Iyang giklaro nga dunay mga pulis nga gidetail sa maong pasilidad apan wala matud pa kini kanabutan sa gingong pagparapat sa mga bata sa sulod. Nagpunta rito yung 2 bata. Inutusan ko na si Major Sanchez ng Station 2 na maganda ng documentation doon sa statement ng bata at mag-file ng appropriate charges sa inform. So, hindi ko pa nakuha yung pinaka may mention bang mga names, pero we will follow up on that. Gahapon gisadong sa usa ka fast food chain ang awhag ni Colonel Vinluan. Nahatagan sila ga spaghetti ug chicken joy kag gikalipay pag-ayo sa mga bata nga gisaksihan usab ni Cebu City Mayor Edgardo Labella. Kasagaran sa mga bata nga nadagpan nagatubang og kaso sa pagpahihot sa illegal nga drugas ug pagpanulis apan dili matud pa sila ang ayan nga kondinahon. Inay abagan sila nga makabalik sa komunidad ug hatagan sa ikaduhang higayon. Walang kamalayan pa itong mga batang to kaya ayaw ko silang i-condemn kahit na meron silang mga offense na nagawa sa
happen. Actually, iba sa kanila, karamihan sa kanila ang kaso ay drug pushing. Pagtanungin mo ang background, mga magulang nilang nag-uutos sa kanila. Sunod semana ipatawag ni Colonel Villuan ang mga SK chairman o mga SK official sa siyudad sa Cebu aron mapatabang nga ipahibaw sa kabataan silang barangay ang epekto sa paggamit sa illegal nga drugas. Arnold Bustamante, CCTV News. Pagkat ang mga balita ang nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita o nabati sa Sayri 47 dini sa CCTN Channel 47 o sa Radio DYHP. Kung ang bagyong hagibis, salamat ko sa kaitasaan nga murag dilig yun. Pagka-agi diri sa Pilipinas. Apan paduong kini sa Japan. Mo yung delikado. As we found out earlier, medyo kanang dako-dako nga sana iyang gikusgon or develop over the waters, no? Anya mo na noy naghatag og peligro usab sa mga kaigsunan ngadto sa Japan. Although kung imong itandi ang capacity sa nasod sa Japan ug ang Pilipinas in terms of preparing and dealing with disasters such as these. Makaingon tang dako-dako bintaha ang Japan. But still, nobody would want that to happen to anybody, no? Kay gahapon sa tugingon category 5 na hurricane, no? Di mo ko kabaw gyud mo imagine kung unsay gikusgon, but I do know that kanang inaana nga category is quite huge na. As a matter of fact, according to Pag-asa, this is the strongest no, na typhoon. Igo, dili lang sa Pilipinas kundi sa tibok kalibutan. Mauna nga karon nangandam na ang taga Japan kay ang typhoon mura og igo sa central ug eastern regions. Weekend ra ba tingali nila. Adto nim igo dito. Doon na mga cancellations, mga higala sa ilang kalihukan dito ang duha ka rugby World Cup matches. Maapektuhan daw ang World Cup. Pila na i-cancel. Ang organizers may cancel sa England, France match nga giplano unta to himuha sa Yokohama dol sa Tokyo o ang New Zealand Italy game sa Toyota sa Central Japan. Unya ilasad nga gihunong ang marathon dito sa Sendai o ubang northern coastal towns. Ang Formula 1 auto racing kining lumba sa sakyanan dito sa Suzuki sa Central Japan ila usab nga gikanselar kay mapiktahan kini. So ang sustained winds, maximum sustained winds nining hagibis 270 kilometers per hour. O ang unos yadtong kagahapon sa udto miabot kini sa gikusgon nga what is this? Monday day and the stronger gas at noon Thursday doon sa Chichi Island sa Pacific about 1,000 kilometers of Tokyo's southern coast. Ug ang dagan nini is north at the speed of 20 kilometers per hour. So equivalent ni sa category 5 hurricane. Ang ako nakita dinhi na makita sumapa sa ilang forecast nga maigo kini sa Tokyo late ugmang adlaw ug giawhag ang mga tao nga magbantay. Ang atong nahibaw-an nini diha sa Japan ang kuyaw magud in typhoon is kanang kakusog usab sa dagat no, although di magini mo gi magka-cause tsunami like the earthquake apan kana sila ang ilang mga buildings are prepared for mga bagyo-bagyo lang. Kini lang ilang mga baybay din ha no sa Japan. Ug akong anak sa ako ang tikuha nga driver. Ningon siya ang anak to sa Japan ni communicate wa kuno ikuan way klase way trabaho karon dito sa Japan. Nangandam gyud. Nangandam lagi sila. Okay. Unya kining mahitungod sa lifestyle check. Murag gipandaman sa nila gipangayo ni mga higala sa ato ang police personnel tungod sa aligasyon ining gitawag og ninja cops. Dugay naman ni kayo pero
Well, anyway, mas maayo sa Binoon nga dunay lifestyle check na daghan kay diha nga mga pulis ka bisan gay ka mga gagbay granggo murag dili ka magkatuo nga magkapalit na nagilaha karon nga mga sakyanan, mga bahay, mga alahas. So ang estimated assets during the press conference ni Bolsinas is ang iyaha kuno is mga 11 to 12 million. Matato na sila. Si CCPO Director Police Colonel Gemma Binluan nagkanayon nga iyang estimated assets mabutog 9 million kay iyang husband is working in the United Nations. Okay, but anyway, atong ipa lifestyle check nindot ni unininggi mo unya kay si Sinas ra ba murag matangtang naman na diri atong gisgutan kagapon cons nga inig ka retire na meaning Police Chief Oscar Abayalde, naturally, dunay rigudon, no? Dunay movement. Mga lahugay. Ug, I don't know, and I'll be happy, continuod ni si Brigadier General de Bolsinas, i-transfer siya sa National Capital Region Police Office. In place of Eliazar, no? Kini si Eliazar mahigala nga mo'y Regional Commander sa NCRPO. Usan ni sa mga kandidato sa pagka-police chief, Publikang Albayalde. Actually, mo na ilang bantayanan kung ma-assign na kag Cebu, ikaw man ma-assign kag NCRPO or NCRPO ka, balik kag Cebu, mura na siya stepping stone sa nagkaduol nga pagka-PNP chief. Yes. Bisan gani sa ito ang military, gikan CENTCOM, kadaghanan, mga chief of staff. Muna mga higala nga, okay, malipay sa ta. No? Unya, sige gapon sa istorya nining ihap lagi sa Presidential Electoral Tribunal kung PET, no? Sa tuto ka mga lalawigan bisan nga ako magkaigsunan murag wa man kasabot kaayo kung sana ni kay ingon sila wa na daog nas bongbong iko lagi og daog bongbong na nang tulo nag-ihap makita ang iyang tinuod iyang election protest nagitikasan siya di ba dunay baghay nasayop sa pag-ihap sa mga balota o sa election returns di pa na siya daog. Ipon pa itong 22 ka mga lalawigan ug 5 ka mga chartered cities. Unya, si Vice President Leni Robredo gihapon na maglingkod. Kaya wa pa man ang ihap. Could you imagine, ang tulo, Camarines Sur, Iloilo ug Negros Oriental. Tulura, giihap pang higala since ang protesta. Tuto na katuig ang hapit na gyud ang milabay. Hatod karon apatakibaw unsay desisyon sa PET. Unsa pa kanin 22 ka lalawigan ug mga dakbayan. Pero niingon man si Chief Justice Lucas Bersamin nga walay nahitabo nga pagmaniobra ni ining desisyon sa Presidential Electoral Tribunal kabahin sa Vice Presidential Election Protest. Niingon siya, mao ni ako masulti ninyo. Expected nga doon na natay resulta sunod semana. Posible nga di kini mao ang inyong gi-expect. Amo pa ning gi-discuss pero ang akong masulti ninyo ayaw kabalaka kay wa mi giluto di ni pwedeng lutuon. Mo yang giingon kagahapon sa mga tigbalita. So ding gipangutana kung ang PET mo pagawas na sa ruling karong Martes sa dihang ang Supreme Court nga naglingkod sa isip PET would convene as a whole, niingon si Chief Justice Bersamin posible di ta kasulti. Posibleng naay desisyon, posibleng wide desisyon, apan ang kamatuoran is amo pang gikonsiderar kung duna bay igo gyud nga basihanan aron mo come up sila og desisyon. Iyang gipa sabot usab nga walay mga impluwensya nga makatandog sa mga sakop sa PET sa dihang mo butar na unya sila kabahin sa petisyon nga gipasaka ni kanhi Senador Ferdinand Marcos Jr. nga nag-question sa pagkadaog ni Vice President Leni Robredo ni adtong milabayng tuig 2016. Giingon usab ni Justice Bersamin nga gituyo niya nga way klaro ang iyang mga tubag sa mga pangutana kabahin sa mga kaso agig pagtuman sa sa balaod kabahin ining non-disclosure kay sila do naman ni sila panumpaan no nga or part na siya sa proseso sa korte nga kung wa pa gani ang desisyon padayon pa gani ang deliberasyon dili pwedeng ibutyag ngadto sa publiko kung unsay mga update unsay status kay aron dili makamugna og
mga reaksyon sa publiko nga posibleng makaapekto usab sa pagbutar na unya sa mga partidos nga nalambigit sa kaso. As a matter of fact, doon ay gag order nga gi-issue ang Supreme Court ngadto kanila ni Bongbong Marcos ug ni Vice President Leni Robredo. Di sila makasulti bisan doon sila mahibaw-an ngadto sa publiko, no? Unya, ang Rule 65 sa Presidential Electoral Tribunal kung kining pet atong balikon nga mao kini mudungog kung galing adunay election protest batok sa presidente o vice presidente, no. Unya, ang mga sakop nini ang tanan nga maestrado kun mga justices of the Supreme Court headed by the Chief Justice. Ang ilang i-determine mao lamang kung ang protesta ni Marcos doon na bagyo'y katinuuran, doon na ba'y dako nga discrepancy sa official tally ug sa makita unya sa PET sa ilang pag-usab. Nining tulo, pag-ihap sa election returns ug sa balotan, nining tuto nga itong gihinganlan. Karon ilang ipahibaw nga kung ugaling makita nga dunay katinuuran ang election protest ni Marcos, dunay dunay mga discrepancy pabor kang Marcos, nining dinhi sa tulog ka mga lalawigan, mupadayon ang pag-ihap sa coverage, pag-ihap sa RICA o pag-ihap pag-usab sa ilang giganlan nila 24 other provinces and cities. Niadto ingon siya nga 22 provinces and 4 cities. Karon 24 provinces and cities covering 30,000 poll precincts. Muna ipon 30,000 ka mga poll precincts. Okay. Muna itong klarohon, no? Nga bubutar pa ang Supreme Court kung doon na ba'y discrepancy, doon na ba'y sayop ang pag-ihap sa balota o ingon marusab sa election returns sa tulo ka mga lalawigan sa Camarines Sur, Iloilo ug Negros Oriental. Kung ugaling aduna gyud sa ato pasakto ang election protest ni Marcos, dili pa na mudaog si Marcos. Mupadayon pa ang pag-ihap sa 24 ka mga lalawigan o mga syudad. Nga adunay 30,000 ka mga presinto. Mao na desisyonan ang pagpadayon o dili. Kanang mga nanggawas ron nga mga hungiho nga istorya nga mauna na nay desisyon. Where do you think na nagikan? Syempre dili sa kampong Robredo kay unsa may kang Robredo. I'm the vice president mo feeling ni Robredo, pero syempre kung ikaw mo ni pasaka sa protesta, excited ka kay the sooner nga mogawas ang resulta, the sooner sad ka nga makalingkod kung makadaog ka. Yes. Pero mo lagi na dunay panultihon sa mga Pinoy nga move on. O nya, ganahan man siya tas-on. Sige padayon na niya. Wato na to kay if you were to have your way, mo so na mahitabo, but then again in place pa man ang ato ang mga guards of the Constitution nga dunay managlahi nga mga haligi, no, nga moy muhukom sa mga susama nga mga pangutana. So atong pabuton, and as Bersamin said, this next week, Friday namdero next week, there would either be a decision or there would be no decision, but definitely doon na sila makam up nga kanang sunod nga lakang kung padayunon pa ba ang pag-ihap, maurigid na ang pangutana, magpadayon ba ang pag-ihap o hunong na, and then we will know kung kabawsad niya na ang both parties kung unsaon pag-proceed. Sa mga pangutana nga magbutasyon pa man ang mga sakop sa PET nga inig-ihap pa na makita bago sa resulta. No, ang ilang butasyonan is the appreciation of the voting, of the ballot. Kay ang accept lang sa Comelec kining 50% sa pagkatunga ni ng lingin imong butuhan 50% accepted na nga nakabutar, pero kaning 25% karon mo'y butuhan sa Supreme Court ug akseptahon ba nila nga nakabutar ang tao. So kung 25% lang tinamban nga istorya inigtapok ana nila kanang kumpleto sila tanan, sila may mo desisyon kung kani madawat ba o di. Ilan ang isegregate. Yes. Arinis malata, arinis di malata. Kung managhan ang di malata, humban. Kung madaghan ang malata, daghan ang recyclable, okay, padayon.
So, ilan ang susihon. Pero, paulagyo, ikanos, apa mangguda na hitabo diri sa Pilipinas, nga dunay protesta, nga dali mahuman. In fact, we saw before, lower lang to nga mga posisyon. Yeah. Election, 3 days before election, 1 week before election, resulta. lingkod ka, daog ka, ilig ka election, it could work for you, it could also work against you, but most of the time, we see it working against the person who filed for protest and or emerge as winner. Kaya ang mahitabo kasi gara na ang katong supporter sa Pikas murag umungot ba? Daghang any file ng election protest, Miriam Defensor Santiago, sila Loren Legarda, daghang kayo mga hingkala. Ang akong take niya. Ako nagtuo nga dili mahuman. Kung ibasin nato nining tulo ha, Camarines Sur, Iloilo, Negros Oriental, gikan sa pagprotesta ni Senator Bongbong Marcos sangtod karon wa pay desisyon. Mga mutulo ka tuig. Oh, nya karon unsa na maron pila ka tuig nila nabilin. Okay. Tulo ka pa ka tuig bilin na lang. 24 ka mga probinsya o mga syudad mao'y ipon para kanako kay bao si Bongbong Marcos nga wa nay kay gayudan nga makalingkod siya. O nang iya na lang. Kanang iyaha is only to prove nga gitikasan siya. Pagpakita, tarama gitikasan, kung kita unta mo naglingkod diha, kutob na lang diha, tingali. Una, there's this book written by Francis Fukuyama. It's called Identity. It talks about identity politics and the struggle for recognition, and it's a nice book. I recommend if na mga ganahan basahan na ninyo kay makaingon ka nga mauday ni nga ingon ani ron ang trend sa electoral process dili lang sa Pilipinas kundi hasta sa kalibutan, and it is actually an eye opener. Balik minong taon-taon, humaning pipila ka pa hinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan Haplasius Oil. Sud manginubo isip kargador, hago kayo ang lawas. Kining may idadata, andaran sa taytis sa Riuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naanda nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan Haplasius Oil. Wagtang ang rheumatism, arthritis ug pagpanakit sa kalawasan sa talan Haplasius Oil. Lactoplant Growth Enhancer and Promotant is carefully formulated to enhance plant growth and improve the quality of flowers and fruits. It contains all natural and organic ingredients produced under the natural process of fermentation. Lactoplant contains the beneficial Lactobacilli strain. These bacteria strains are widely recognized to be beneficial to the host organism in many ways. Lactoplant is a nutrient-dense suspension of beneficial organisms. Studies, trials, and other testimonials have shown that lactoplant can suppress plant pathogens in soils, contains nutrients essential for plant growth, and increases its resistance to pests and diseases. It also acts as soil and compost conditioner and can be used as deodorizer and vegetable and fruit wash. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule.
for TV Entertainment Variety Program. The citation award goes to CCTN Channel 47, Angela Dugos, Ihangad ko sa langit, asa ko pangitaan, Lorena. Araw-araw ka, dili na mo palit og bugas o sardinas. Pas mo ka na. Samot na nga di ka katubo. Kana, wala sakto politiko, nga pilyon. Dili, politiko nga. Ala, Oh, kuwang na court. Ah, sa wala ka kuwang. Sa kuwang. Ang dili ama ana. Ingon ana. Ana ray bulsa. Ana di mayo. So therefore tomorrow, I will sit down as barangay kapitan o barangay limang. Ug malingkod ka ba? Ako malingkod ako. Kamu, kay maglingkod mo no sa barangay. Ako magtindog lang ko. Nga naman? Kaya di ko makita og maglingkod ko. Tanawan ni imong damage sa imong pagpugos na kapasa kayo sa imong mataan. Sa basagod, atubang ragod na ko. Bayot ka. Katong bikini open. Oh, di ba? Nindos na ito. Pero successful ang mga event. Naghanap mo ato. Nagbuo. Mo, bikini open. Oh, nganawa man nila i-open nilang bikini. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Matag anggulo sa balita, ipadayag. Hashason ug salaon, aron mulutaw kung unsay tinuod. Kini ang Siren 47. Usa ka oras kapag hatod sa mga balita, kauban si Attorney Rofil Banyok o Attorney Divine Marcial Flores. Siren 47. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi sa CCTN Channel 47. Siren 47. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sumpil na ka, Dri, ha? Ay, maginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ang mukhang masakitin nato din ay karoon ha, kinsa! Si buti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung ano pa? Ano mo itong kani Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, tunog na unlod na. Nganong handungan man. Ako si Naldo, kining isang atong suliran itungod.
Kaysa 1, 20, 21, 23, si Jesus ingon kanila pag-usap. Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa mga ako sa pinagpadala. Tuig 2021. Sa ulugon ta ang ikalima kagatus ka tuig nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Cebu. Agi og pagpangandam nining dakong kasaulugan gilusad ang programa Pagsangyaw 2021. Usa ka mabulukon nga kalihukan sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo. Madungog diha sa mga parokya ug lain-laing pundok gipasiugdahan sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Gidapit ang tanan sa pagsalmot niini sa bisan unsa nga paagi. Ipaambita ang gasa sa pagtuo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Parayon sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. O nang reklamo ang tulo ka mga barangay dito sa Toledo City Cons. Tungod nining grabe ko ng baho. Gikan sa nilik nga conveyor sa coal plant sa barangay Bato sa Toledo City. Si Toledo City Mayor Marjorie Perales. Karoon pa rin siyang guwa sa kanya napili. Hindi mo na higala, no? Oo. Si Toledo City Mayor Marjorie Perales may order netong Huwebes sa City Environment and Health Offices sa pag-imbestigar nining kabaho, no, gikan sa coal plant sa Therma Visayas Incorporated subsidiary ni sa Aboitiz Power. Ang EMB usab og representante gikan sa Philippine Movement for Climate Justice Cebu chapter mo inspection ini karong simanaha. Ni protesta sila tubangan sa Department of Energy ug sa Department of Environment and Natural Resources. Ang convener sa PMCJ Cebu chapter ug usa sa mga protesters nagkanayon na kining maong baho una nila nga nadiparahan atong September 24 human ni dunay buto nga ilang hidunggan sud sa maong planta. Tingalig dunay ni-explode nini dito unya most probably leak dayon. Chemicals ba mo man ay kasgaran nga lain ng baho gyud. Yes, grabe at kining yung coal cons labi na gyud og kanang kining high kay sulfur content. Oo, kana no kay lain may ba murag nag kanang sulfur gyud sunog sa lahi ko kayo. So kadaghanan sa mga coal nato labi na is local taas kay sulfur content o mao na grabe ka nagbaho o nag-afitar kuno kini sa barangay Bato, poblasyon ug Awihaw. May reklamo ang 60 sa mga residente nga sa baho nga gikan sa planta kunya grabe na kun kaayo magdigwa sila tungod sa lain nga baho. So kinahanglan nga imbestigahon ni ha unya mo gini kining coal lagi in other areas. In Germany, I think, Germany man tingali ito, mga 30 ka mga power plants nila dito na nagamit ang coal murag ilang gisira kon. Because kinamugong coal is kuan gini siya makadaot gini sa atuang environment. Pero kung nag-ingon Duterte ka na ito, nag-ingnan siya sa mga environmentalist dito sa gawas nasod nga ay na mo gamit ang coal. Ay ninyo no? Abi kay kamo naman ni adto gamit mong coal niya karon dato na mo di namin ninyo paggamiton. Kalain mo ng bata. Wala siya. Kamo lang uroy. Kaniadto sige mo gamit na ng coal mo nang na kwarta polluted ta niya karon nga nadato mo tuos paggamit sa coal di namin ninyo paggamiton. Muna. Okay. Dunay water advisory body nga gi-create ang Cebu City Government si Mayor Edgardo Labella gitawag ni Cebu City Water Advisory Committee o pinagi sa executive order iyang gitukod kining mga ahensya with the support of government agencies ug non-government organizations. Si Roberto Varquez kaila ko nini si Bo Varquez investment and systems analyst expert mo ila na chairman's committee o apil sa 13 ka mga sangkop nining committee mo si City Administrator Floro Casas Jr., Department of Engineering and Public Works Kenneth Carmelita
Enriquez ug City Planning Officer Joel Riston. Ug ang concerns on water shortage, El Nino phenomenon ug saltwater intrusion mo manina ka mo na problema sa atong syudad Subo gikinahanglan ni address kini. So ang MCWD kan mi-announce nga water supply and service areas murag mo grabe pa nining maabot ng mga adlaw tungod sa pag-drop na sa production sa Clopan facility, and I hope and pray that this water advisory body can really find solutions no din atong water crisis karon. And also the other cities and municipalities, I hope kung galing di man gid mo mag-form ining water advisory body nga doon na gid mo mga tao nga mututok ba nining saon pagsulbar sa problema sa tubig. Kay grabe atong isgutan kaganina kon ang rasyon sa Talisay unya ang liluan sa kabaw na si Mayor Cristina Frasco. In fact, nag-post to si Mayor Cristina sa iyong Facebook account nga murabag nganong mayon man mo nga 8 ka oras nga di man ninyo tagag tubig kay tungod sa power service interruption sa VECO that will affect your wells nga ang naapektuhan kay ubay-ubay di man dai tanan pipila ra man sa murag iyang tawagan ang VECO, and then I don't know unsa na yung latest update ato, but dako kay ning problema gyud. Ano yo si Mayor Frasco kons kay ang MCWD kuno ingon nga ang 18 ka wells mao na nga gilungag sa MCWD dito sa ilang dapit sa liluan. Wa kuno'y power supply. Tungod ko na sa VECO kay na ako na power service interruption mao to nga mo resulta sa 8 ka oras nga way tubig apan pagsusi gipasusi man ni Mayor Cristina Frasco pagsusi na sayran nga dili day ang 18 mo maapektuhan murag 5 ram siguro to. So ang iya is nganong inyo man may nanaon upat lang kay kalima kuno dugay na kuno wa nag-function. So nganong inyo may inanaon nga di man dai tanan mo'y affected unya nganong kami mang tanan maamong man kuno sa problema. So and in fact yan gi-verify with the VECO kang di ba pwede nga inyo lang sa nang ikuan iuktaba lang sa ninyo. I don't know kung unsay response sa VECO anang dapita. Mo ni sakit kayo sama sa kahimtang ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas na magkuhag tubig sila unya giapod-apod sa tanan nga mga consumers sa Visayan Electric Company ay sa MCWD unya sila hinuon na sakripisyo. Mao sa nisliluan. Doon na sila daghang water wells dito. 18 ka bomba nila dito unya sila hapit wa na sa tubig. Masabtan sa diya nato no kay ug mo gay din ang problema unya ang sentimento sa siguro kinsa pa na nga local chief executive may kagaw mo gay din ninyo siguro lang ako ang constituente kaysa akong ipang kuha ninyo di ba di na nimo malikayan kani tugod cons lagi ang MCWD magud dunay katungod sa pag-exploit sa mga water sources. Karon I think you can think about that already with that Supreme Court decision nga pwede na ang bisan kinsa basta man ang hidlang sa National Water Utilities Board sa pag-tap sa water sources nimo. So I think if Liloan will decide kung ang Talisay mo rin problema sa mo MCWD bahala na mo dia amo ni kami na because look at Danao. Ang Danao City doon naman silang water source. As a matter of fact, murag, ang usa sa mga murag dili kayo maayo na kung nadunggan is murag wa ko kauyon si Governor Gwen Garcia nga ang Danao mo supply sa MCWD og tubig, no? Part of it. So muna hinungdan. usa mga giingon lang katarungan, no? So ganun do naman ganun kahimo man Danao ganun di man kahimo Liloan di man makahimo ang Talisay to develop their own water source. So muna ni karon og pananglitan muna na mahuna-hunaan sa mga local government units unsa pa may iyas MCWD. Muna karon ayuhan na ninyo kay murag kuyo-kuyo ng istorya og panlitang mag-ija-ija aho na. Lain sa kaayo. Because there are really other groups sa nga mo develop og mga water But sources. The thing with ang ako lang na problemahan no walay mga hisgutanan ng mga personalities but ever since usa sa problema sa MCWD gawas anang tubig is the fact that politics tends to affect
the way things are run in that GOCC. Di na nimo malikayan kay in fact, I know that there are some private water suppliers who supposedly had great plans to increase water supply in Cebu. Ang akong nasayran nga wa na dayon o di na lang mo dayon karong buwanam sa na ako nabalaan because dunay mga movements nga because sila or kaninga contract na approved during the time of the previous administration mo nang di na lang ipadayon. But ang ako ba is could you just look beyond who appointed who approved who signed what? Ay importante ang tubig nahunta na kay katong nga grupo is a desalination baya to ilaha. So dako ta tug matabang supposedly labi pa karon. So mingon mo ginan to madayon unsa naman balik na sad mo bidding. And you know how long that takes. Ikaw magbidding na nasay laing mga taas-taas ng proseso na sad ba unya. While nagsige pa mo din hag power struggle kung kinsa gyud mo kontrolar, mag-unsa man ang mga tao magnanga mamalit og bottled water. Muna nakaraot, kaniyan to yun sa diyang MCWD, wa palagin mo daw itong kaso na kalimut ko gisa sa wa pa ang ka-decision sa Supreme Court na pwede ay ang mga tao makadevelop silang water resources. Ilang questions MCWD for example, si Quito Obiso. Doon na ni siya... Kito, biso ka ng operator sa taxi? Yeah. Doon na ni siya, nag-supply na siya og water diri sa taas. Ay, nasa din. Apil na diha sa, I think, sa Beverly Hills, Marelo Isa. Barkada man na ninyo ni Kuan, ni Bobby. Yeah. He was the one who told me. Dito, hindi masuplayan sa MCWD. Kaya di ba sila kaabot dito? Kunya, lisulisuron sa gihapon siya. Kaya sila lagi ko nung may doon na rin katungod. Karon murag di na mahimo. And there are people like that, no? Katong kalimut ko si ilhado kay nga ang ako na Pilipinas Water nga naadi sila Kisumbing, naadi sila Lulier o kinsa pa to nga nag-develop ni Pilipinas Water. Unya ang ako nahibaw-an tingalig mauna imong nadunggan kon nga mo-supply unta og tubig diri Subo apan murag if ever doon na sila kanadto, ila pata tingaling punan pagyod ang supply because of the scarcity of water supply diri sa Subo, sa Cebu City. Apan murag nahadlok sila nga tingaling unya og mga tangtang ning naade sa board nga maoy nag-aprobar nito ilang kontrata. Kani akong gi-mention is something else. Basta dako sad stable actually nga kompanya in terms of corporate background but giundang inana. Lagi kini dia sa Lapu-Lapu kan ento nya karon niabot na din Subo. Ilhado kay ning kalimut ko. Ang kanang apelyido kuan kayo kanang kinsa man kan Tompar? Kana. Mactan Rock. I don't know. Lahi pod. Lahi pod. Kanang Mactan Rock. I'm aware of Mactan Rock. But there are some issues with Mactan Rock also because I tried working with them before. They served some of the people there in Banilad. I don't know what happened kung naunsa na to na may mga fans and concerns. Okay. Anyway, mauna mga higala, but talking about the members of the board, doon na sila kanang term of office. Doon ay uban ni ana 6 years, 3 years, mga ana ba? Now, although doon na hinunay ko latilya nga kanang grabe nga sa tingali or pagpabaya sa iyang posisyon, mahimong tantangon siya sa mayor. But I don't know kung mas pa'y tingali nga atong pangayuan og kuan. Atong pangayuan og report ang MCWD kung sinahimo nila. Since atong i-atras o mga 4 years ago, unsa may nahimo sa MCWD board? Unsa may gi-implement sa general manager down. Kinsa man to nga chairman, but be honest, ipangbutang sa tunga to katong mamugos gyud nga palitan na kanimo yung project kay mao na. Tanan. Tanaw na to. I don't think so because I'm not sure. I hope there will come a time kay medyo naasay mga gahi-gahi sad gyud din ha. Well, nagingon nga dunay Ninja Cup na asa tanan.
And in any organization. Yan ay organization, doon na yung mga Bisan unsang organisasyon, doon na yun na ka ng abot magtipon ka nita ng maro sa kalibutan, no? Magtipon mo, magunay mo dito, kamo lang. Ay lang apil-apil lang mga nagtinarong kay. Mo ingon na sa isiglungag lang tahain mo na diya ako rin. Ikaw dito, lain-lain mo. Pagunay mo ay pangamuan ng mga inosente tano eh. I think we need an audit, no, gun sa ginahimo. And honest to goodness, sans politics. Kining kong politika mo ginim kadaot tinood. So atong di tinood nga politika, but doon ay daghang ultimo ang ako mga kaigsunan nga di ko katuo nga may musulti niya na munta naman ako. Man sa may mong tuo ng MCWD. Inko amuna muragwa tingali na matagad baka na adto daghang kaing mga supposed to be. But I heard also of that angle that you said. There are some people who want some people at present in the board out, and then they're putting pressure. But please do not make the plight of the consumers kanang the collateral, the reason, ano ba? Muna ilang gigon siya. Siya pagtuon ko mo tingali na lagi tingali matagal gid sa board tingali ba niya dako kay kita so siya wa ka kapanimahog politika. Ano man? There will always be politics, oy. Siya muna kare. Kunya siya. Kunya kinsa may gusto siya nga. Kinsa may author ani siya ba? Siya sad. Si Kuan, niya gusto si Kuan nga wag tang si Kuan mo nang inani. So sa muna pagduda, and I'm afraid nga tingaling mo sa pagduda sa ubang mga tao. Bisan dili tinuod, no? Muna yung nakadaot. Even the target is also I think aware that this is why. Mao na. Okay, aritang ahong. Sige, go. Si ahong, kabawa mas ahong kining ang mga konsihal dili iyahan, duha ra kabuk iyahan ng mga konsihal. Pero karong bago, ato antong gibalita nga ang mga konsihal bisag ang mga tao ni Kongresista Pasra Daza miingon na nga ilang suportahan si ahong basta ang mga ordinansa o mga resolusyon makaayo lang sa kadaghanan. But apparently murag dili kay karong bag-o murag dunan sa murag bisinta. Nan karon sa State of the City Address ni Mayor Ahong Chan, iya nag-auhag ang suporta sa, yan ipangayo ang suporta sa konseho. Ingon siya, malaumon ko sa, ano sabi niya yun? Mahula tayon. Saan yung mahula tayon? Malahutayon. Malahutayon malahutayon nga suporta ka ng sustainable continuing support unending support sa Lapu-Lapu City Council ang unending way katapusan way kahumanan og malahutayon may forever depende may forever sa kuan price increase ug sa kuan price hike oil price hike. Aron ko no, pagpadayon sa kausaban sa ngatong nasudan. My personal appeal to you, suportahi ko ninyo sa akong mga programa kung kini para sa kayuhan sa kadaghanan. O babagi ko ninyo kung kini makaraot sa atong dakbayan. Good. I think maunay angay tanahon. In politics, unta ka na. Dili ang the color of your uniform. Muna gitawag nimo og in a perfect world. In a perfect world, hinoon. Pero, nabi uban sad nga makaunahon na yung nanakon. Yes, true. But, mo nang dunay ubang mga tao makaanak ko believe ko ano niya. Mobilib ko og tao nga in politics ha kanang ako mga makit-anak ko mobilib ko og politiko nga mog speech nga di magbasa. Because for me, that comes from the heart. Mobilib ko og politiko nga di makalimot sa iyong gigikanan o sa mga tao nga nagtabang niya sa panahon nga wa pa kay sinailhan. Og mobilib ko og politiko nga na integridad. Kanang di na lang nga kanang paling-paling ba basta kay kung asa ta dire kay murag di ko ganahan magtanaw man murag lahi man I don't know ha ang uban mo ingon man sad nga survival na pero pende sad but for Ahong in his first 100 days I think he did quite good
Kay considering ba nga yung gipulihan mga Radaza di ba to lalim po di mo yeah. So mao na no I hope nga ang konseho sa paluyo kang ahong kalimtan sa ng politika kung siya makayos kadaghanan sa iyong dapit ipasar kung dili babagi and tell the mayor sayang naong di na mao ug kinahanglan babaga na. Nya mas mo believe sad ko og leader nga dili masuko og maminaw open-minded ba? Maminaw og kanang inputs from people below. Yes, importante kayo. Para sa panahon ko. Before that, I'd like to congratulate first si Sir Fidel Magno. I don't know kung asa na siya na-assign karon, but I found out nga sa ikaduhang higayon ang Public Employment Services Office sa Cebu City kining DMDP ubos sa iyahang pagduma napili na usab nga Best Public Employment Service Office. Unfortunately, ako nakitaan sa picture, di man siya ang ni-claim sa checking nga iyang pangan gibutang kay muragwa naman siya diha gibutang ron. Kaya assign na siya glaing office. But anyway, congratulations Sir Fidel Magno. Yes, congratulations. At sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dorong ani ang pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo ang diwat sa galang ko. Sa 2 Corinto 8:7 atong mabasa. Kamo nga dato kayo sa pagtuo, sa panulti, sa kabalo, sa inyong tinguha sa pagtabang ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo nining pag-alagad sa gugma. Ang labing ligon nga baruganan ni Jesus mo kini. Pag-alagad ug hatag sa imong isig kaingon kini. Ana mabasa diya sa Lucas 9:23. Umingon siya sa tanan, kung may buot musunod kanako, kinahanglan magdumili siya siyang kaugalingon. Magpasaan siyang cross sa tanang adlaw ug musunod kanako. Kini nagpasabot nga dili sayo ng pagsunod kang Kristo. Unselfish decision ang gikinahanglan. Kalimtan nimo ang imong kaugalingon tungod ug alang siyang kausa. Adlaw-adlaw imong pagtahan sa imong kaugalingon, sa imong mga tinguha, sa imong mga ambisyon. Ang ikaduha mo ang imong pagpasan matag adlaw sa imong krus. Nan karon panguta na ang atong kaugalingon. Unsa man kita kamatinudanon sa atong tinguha nga musunod kang Kristo. Anda man atong kalimtan ang atong mga kaugalingon. Si San Pablo mingon, una ang inyong mga kaugalingon sa pagka manggihatagon. Kay sa Mateo 6:21 atong mabasa, kay hain gani ang inyong bahandi ato usab dito ang inyong kasing-kasing. Mga igsoon, mao kini ang pulong nga naghatag kanatong giya karong adlaw. Magampo kita. Lagi ito nga man. Nasayod kami nga dili sayon ang pagsunod kami. Aba namo kining gipili tungod kay mao kini ang imong tawag kanamo. Dili kini namo mahimo kun dili mo kami tabangan. Busa panalangin ni kining among balaan nga tinguha. Amo kining gipangayo nagito nga man pinagi sa imong bugtong anak sa Hesus Kristo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ng Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchu ang nagtapos niya atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, Talan Herbal Plus o Lacto Coffee.
Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2 si Ferdy. At ang itong mga balita, karong udto sa mga balita sa alas 12, human ni ito Santos nga misa nga manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon, at ang mga balita sa Sayri 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. At dun sa ulit pohon, God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa maluon, nadagan sa anghitaba. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Kumikilig!